karon mga bay atong i-review ato ang mini driving light. So mo pa na sigas atong mini driving light mga bay. Goods pa siya. So sa 7 months atong gamit. So inaani pa akong na-experience aning mini driving light. So ana usab yahang kusog. So mao ra gihapon. Nakita nyo last time na to pag install ni mga bay, ang sekreto ani yung anong mudugay ang yang siga nga maura permi steady ra, dili gid mo lubad. Ang katong balas sa mga bay puston to nyog cellophane. I had an electrical tape para safe, para nga nindot gid ihang performance. So dili gid siya basta-basta nga mohinay. Katong balas niya mga bay mo toy hinungdan nga mukusog siya. So mo to hinungdan. Dahil sa pablang nga bay makatabang kaning mini driving light na to sa gabi. So tayo na ni mo vertical imong ihay kita kayo. Ihay ni mo para makita ka mga bay nga mo vertical ana pahibalo ba pahibalo. So gamit jud kay mini driving light mga bay. Dayon apoy time ani nga ulan-ulan sa mga bay. Sus grabe. Pag low, inaani man akong low. So bali kusog yung ulan. Duda man ko mga bay nga murag na may tao. Murag lang akong paminaw, di akong gihay. Paghayan ako sus, duol na kayo ang tao mga bay. Tungod kay nga ako ang lens mong gutsong helmet is naka-smoke lens, so gina-close gyapon ako siya bisag ulan. So mo hinahitabo nga medyo di kay nako maklaro og ulan, pero kanang dili ulan mga bay klaro kay na preana ni tabo ko. Mabantayan na nimo. Makabantay na ka nga naay nilabay. So gamit kayo siya mga bay. Pero dapat ang pag-install na gid sa ka mabaw. So di siya pwede nga imo sang ihabog kay disturbo man kay sa mga bay, bawal po na sa LTO. So muna update sa kuha ang mini driving light sa mga daghang nangutana. So shout out sa inyo hang tanan. Nangutana gid mo kung okay pa ba, buhi pa ba akong mini driving light. Sa kaluis Ginoo buhi pa gyud 7 months. Akong ginamit buhi pa. So naka-separate switch ni siya. Wala na ako ni siya giuban sa ako ang headlight. Kaya gusto na ako kung headlight lahi og switch para nga emergency. Headlight lagi ma-diferensya ana lang. So domino man gyapon ni akong switch nga pataban sa mini driving light nga ang brand ani kay kuan Firefly. So the best ang Firefly mga bay. So ipakita po na ako siya mga bay ang dagway niya sa 7 months ako gamit. Dagway gid sa mini driving light kung unsa ba okay pa ba yang naong. So ipakita na ako sa inyo ha, para po makaingon mo nga apil na ba kay basig mo tana po mo nga pwede patanaw kung okay basig unsa na nagaras sa ba unsa na ba na. So okay pakita sa inyo ha para nga natay ko dito na ako i-explain po ang uban kung unsay mga dili mao o mao niya nga nahitabo aning mini driving light na to. Pero sa siga goods gi-ride sige na ako ni mga bay kaysa nagabinan ko niadto ko na ko i-vlog na last time ako nga vlog katong nga tumiog sa tong lugar to sa kay nanguan mi adto gi-invite akong partner niya ulan pag yun grabe kay to nga dito na ko na experience akong mini driving light mga bay nga grabe gamit di kay siya kay katong lugar mga bay wa joy bisag street light nga magsiga mo to nga grabe kay ngo jugog wala ako mini driving light nya ang ulan gabi ako sug kapakapa gid unta sige ginta ko kasyat sa bangag ng mga laglong kayo nga mga tubig nga kasyat magay ko sa bangag nga na mini driving light unsa lang kaha nga wala to. So kuna nga dako sa katabang mga bay basta sakto sa proseso ang pagbutang ninyo sa mini driving light, di ba? Nanara na siya. Nindot sa gabi na makakanjog ka pag overtake gid nimo the best gina mo overtake ka mga bay sample na to para ano wa makakapasiga so wala siya kabantay. Kung nakapasiga ka to kita siya nga naa ka padulong
wala man ako gipasiga so wala ka nakita. So mo na gamit sa mini driving light mga bay, dili na sa ingon nga siga-siga lang sa gabi apil lang adlawan mga bay kang nang magdali ka pasiga pud nimo siya para kita invisible kay ka sa dalan. So more na akong ma-share ani mini driving light. So dako ni katabang sa ko mga bay sugad nga nagtaod ko ani. Itong una mahadlok po og taod ani kay akong una-unaon ang battery. Oy, dili man siya kusog buka og battery mga bay. Dili gid siya kusog bu consume og battery. Karon magtaod pa man ko anig piya nga horn, makita na nako ni kung unsay performance pero butangan ako ni siya og basta na ako something ibutangan ni sa battery mga bay para mobalik og kusog ang kuryente sa battery. So tulata lang yun ang vlog mga bay kay coming pa na ako ng vlog pero ang piya nga horn nana paabutay na siya. So ipakita lang ako ang dagway sa akong mini driving light mga bay kung okay pa ba siya or unsay na dagway niya karon nga 7 months akong gamit. So let's go. Dali mga bay ngiob kay ni way street light di ba? Kita kay mga bangag-bangag. So inaana siya kanindot ang naay mini driving light. Samot na ni nga mga bangag-bangag akong dalan ri mga bay rough road. So mo ni ako may share sa inyo sa kanang walay street light. I-hide din ako, kita kayo ang tibuok kalibutan. So mini driving light update mga bay sa dara. Nawalaan na siya og blower para po pikas goods pang pikas mga bay. Mura may diferensya niya yung blower pero yung siga goods pa nakita ninyo goods pang siga sa tong blower sa tong mini driving light blower lang yun din kini wag ginitaya mga bayo sa 7 months sa tong gamit wag ginitaya so pure stainless gid ini nga mga bolt pure stainless so wag ginitaya so goods pa tong firefly kaya lang murag ilang katugtuyo kuda na ko ani mga bay ilang katugtuyo na gibot ba basta maibot ba ang pikas wala man gud na ibot so mo na update sa to ang firefly nga mini driving 7 months mga bay.